Nag-ingon diri sa Kapitulo 55, versikulo 53, nag-ingon, ang mga buang-buang nag-ingon sa ilang kaugalingon walay Diyos. Daotan silang tanan, grabe ka gilad ang gibuhat nila, ug wala gayoy nagbuhat og matarong. Dito sa langit ang Diyos nagtan-aw sa mga tao aron pagsusi kung aduna bay nagmaalamon ug nagsimba kaniya. Apan namiya silang tanan, pulos sila daotan, walay bisag usa kanila ang nagbuhat og maayo. Nangutana ang Diyos, wala bay alamag kining mga nagbuhat og daotan. Nabuhi sila pinaagi sa pagtulis sa akong katawhan. Ug wala gayud sila nagampo kanako. Apan malisang sila pag-ayo, kalisang nga wala nila masinati sukad masukad kay katagon sa Diyos ang mga bukog sa mga kaaway sa iyang katawhan. Gisalikway sila sa Diyos, busa buntugon sila sa Israel sa hingpit, hinaot unta nagikan sa Sion, mudangat sa Israel ang kadaugan. Lasber, kadaugan sa dihang pauswagon na usab sa Diyos ang katawhan sa Israel, magmalipayon na usab sila pag-ayo. Salamat sa pulong sa Diyos. Ikaw nga naminaw, ang Ginoo magpanalangin ninyo. God bless you.